Adlaw, mga binati og minahal kong matalomnon. Okay. December 1, 2023. Happy birthday diay sa among buotang og maabtik nga Mayor Eric S. Pahulyo. I hope, Mayor, nga hatagan pa kag daghang katuigan nga mo serbisyo sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Nya more blessing to come, unya good health sa imong mga pamilya. Niya balikon ko ha, happy happy birthday sa among buotan nga Mayor Eric S. Pahulyo diri sa lungsod sa Matalom. Niya I hope nga daghan pa kang matabangan og maserbisyuhan nga mga katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Niya I hope nga happy ka, Mayor, sa imong pag-celebrate sa imong birthday karong December 1 ug December 1, 2023. Once again, happy happy birthday og more birthday to come, more blessing to come, og God bless sa among buotan nga mayor diri sa lungsod sa Matalom. Ang nag-greet, Iko PP, at your service, Matalom nun.